Usa ka komitibang gilangkuban sa mga department heads sa Talisay City Hall ang giumol aron modumala sa Poblacion Park. Napanglantawan nga sugod dining tuiga usa kini sa mamahimong tourism o economic center sa Dakbayan. Ang detalye sa live report ni Femery Domabog. Fem. Yes, Lan, halos kumpleto ang tanang department head sa Talisay City. Pinanguluhan ni Attorney Rodeline Navarro, ang Talisay City Administrator. Nituyo sila pag-adto ganihang buntag sa Poblacion Park. Uban kanila ang mga barangay opisyal sa poblasyon, din ilang gisusi ang lugar nga gipahimutangan sa mga mamaligya ay uglitsyon ug uban pang pagkaon. Niadtong weekend, gibalik na duol sa Larawan Beach ang mga mamaligya ay uglitsyon, mga sugba-sugba ug uban pa. Ug nabantayang gidagsa gyud kini sa mga tawo. Gibanabana nga naa sa 70% nga nahuman ang kinatibuk ang Poblacion Park ug gipaningkamotang formal kining mabuksan atol sa dakong fiesta sa syudad karong Oktubre. Naghimo rami og mura og ad hoc committee nga moay mo determine sa guidelines nato diri ba unsaon ang pagpahimutang ko taon nato sa to ang mga existing nga nanindahay diri before siya gi-ayo no, before siya gi-renovate unya. Nag-formulate kana sila nga committee members mo sa nay mo formulate unya pod sa unsay ato ang mga regulation sa paggamit diri sa ato ang park. Sa edipisyo at bang sa plaza, ipahimutang unya dili lang mga kananan, kundi apil ang nagkadiyang ahensya sa gobyerno. Maong nangandam na ang kapulisan ug barangay opisyal alang sa paghingusog sa pagpatuman sa peace and order, traffic flow ug ang dinaliang pagtubagon adunay emerhensiya. Ganiha gipahimutang na ang pipila ka mga traffic signs. Gi-identify nato asa mga parking area. Usa is pag-ariro ni Sir Joy Tumulak nga naatay ko diha parking area nga gidesignate. Muna siya gitan-aw nako kay ang population nato ang atong tanod pilar ka buok. Muna nga do naman sa tay increase gamay sa atong kuan kanang era tungod sa Mandanas ruling. Muna maka-increase pud ta og kuan higher og more tanods. Kaning area gyud ma'am usa gini sa ato ang kuan ma'am discipline zone. Niadtong pag-open gid ani ma'am, ang instruction gid namo ma'am sa PNP diri ma'am sa Talisay kay gi-allow naman ang magpundok-pundok atong time so ang atong gibuhat ma'am is gi-sure lang nato nga naka-pismas ang tanan. Part ni diri sa ato ang task force is para pud sa safety and medical emergencies. Kay sayod man ta dool sa dagat no. In fact based on amo ang data naapoy daghan nga malumos no. Now during weekends mo na siya mas daghan nga incidents nga matabo diri sa poblasyon. So that's why concentrate lang una mi sa Friday, Saturday ug Sunday. Ang maong lugar dagsaada sa mga tawo matag hapon, Lunes hangtod Biyernes ug tibok adlaw sa weekend. Ilabi na kun magsugod na pag-display og nagkadiyang pagkaon, ilabi na ang lami ang lechon sa Talisay. Lan, giplanuhan sa City Disaster Team ang paghangyo sa mayor nga makapatukod sila sa ilang substation diha sa lugar. Aron mas daling makaresponde kung adunay mga emerhensiya di ilang diha sa poblasyon, apan lakip na usab sa mga silingang coastal areas. Lan? Daghang salamat, Femery Domabog.